Mga boss bayng adlaw, isip Katoliko, gikinahanglan ba nga dipinsahan nato ang atong pagtuo? Ang atong simbahan naghatag nato ana og pagdasig. Na nasa Acts and Decrees of Second Plenary Council of the Philippines na patikman sa pahina 80-81 nag-ingon. Apologetics has always been part of the pastoral and theological tradition of the Church. We must today be willing and able to defend our teachings in public fora. And we need to equip the faithful so that they can defend their faith. So ang atong simbahan nag-auhag nato nga kinahanglan gyud ay dipinsahan ang atong pagtuo. Unya, si San Judas sa iyang kapitulo 1 bersikulo 3 nag-ingon, maigsuon, naghanyo ako kaninyo nga dipinsahi ang iyong pagtuo nga gihatag sa Dios sa iyang katawhan. So ang sulat diha sa mga apostoles nagdasig usab nato nagkinahanglan day dipinsahan ang atong pagtuo. Ug matod pa sa atong simbahan, kinahanglan mo undergo ta sa apologetics aron kita maugdang diha sa atong pagtuo, aron kita mahiusa diha sa kasimbahan nga iya sa atong Ginoo. Kaya ang Dios usara ug ang simbahan usa, so kahiusa kita kung kita magkat-on diha sa iyang simbahan. So dipinsahan nato pinagi sa pagkat-on niini aron sa ingon kita magpabili nining bugtong simbahan gitukod sa atong Ginoo.